Tay, Op, mayong udto. may gusto po. Amang kapadulong. Baryo, baba ko yung baligya ko ng saging. Baligya ni mong saging. Unsa man nimong halin na? Ako palit lagi sa bugas, mga asin. Palit mo bugas ug asin. Pila may halin na? Wala ko kasayad lagi, basi. Pila na kayo abutan eh. Ah, napakay pamilya tay. Wala, ako na lang isa sa balay. Aw ikaw lang isa sa imong balay. Hama day mong asawa. Patay naman. Dugay na namatay. Natong Mayo, Hunyo. Karon lang katong naging tuig. Hunyo. Imong mga anak ka naman ron. Nangaminyo naman. Aw, nangaminyo ni mong anak. Pero nakabalo kag asa dapit sila nagpuyo ron. Cebu ang uban. Nasa Cebu ang uban, pero mag-anian pa sa inyo tay. Usahay, Usahay na lang mo bisita. Nuig. Tinuig mo bisita des inyo. Mayo noon kay makabisita gyapon sila. Imo nga nang kaugalingong saging tay. Dili sa akong bata po, na makibata isa diha. Okay, balik gisugo ra ka. Okay. Pangayo. Ay, gipangayo ra nimo ang saging. Gani, Kay para imong ibaligya sa baryo. gani. Mao. Gani. Sus taon po ay. Nangayo lang ang saging para Gani makakuan. ko para na makapalit ang asin. Makapalit og asin ug bugas. Bugas gani anta. Nya sudaan di ay. Muro gani, di ba? Sobrahan pa. Mga food lagi. Layo-layo pa inyong balay gikan diri sa Bukira tay. Layo-layo po yun. Mao. Layo-layo pa. Sus taon po ay. Nya kana tay baka bana-bana lang nimo pila ka hihalin ana. Ang butang ka na ni. Ha? Ako ka estimate na ni. Pero sige kag pamaligya na. Oo, kung mga wala ko asin, bugas, ngayo ko sa kumbata. Ah, kibali tay kung magbaligya ka na pila may halin na ng isa ka sipi. Kung mani katagaran, nagkapin ka, Mga 20 ana, 30 siguro. ang isa ka sipi. So muhalin ra ng 60 pesos. Ang duha. Diya, katagaran tayo 50. Ah, 60-50. Kunya karon kuhaan pa nagbugas ag pilang kilos bugas ron. Ano, tayo 50 na kapin. Hindi pagkapalit lang ka nagbugas 1 kilo. 1 kilo. Nya wa nay asin. Lugaw-lugaw. Lugaw-lugawon butangan og Mugan eh. Dagan na rag tubig, awa na, mabusog na. busog na. Pila may edad nimo karon tay? 35. 75 na ka. Ang imong panginabuhi jud tay, unsa man gyud imong panginabuhi? Kuan, usahay magpainadlaw ko kung nay magpasuhol na, minus naman kayo magsuhol kay tiguang naman ta. Pero magpaina og nay magpasul tay mo trabaho gyapon ka. Ang trabaho, inay-inay. Pero nakita na Lugos na lang. Kay, lugos na lang. Oo, may lain yung taon pangwarta. Kaya kung di pa ko magtrabaho siguro, murag luya na siguro karon. Mao lagi pod. Pero karon tay nay mo palit ana imo ang saging. Talang ibaw eh, pag-abot sa baryo. Wa pay siguro. O pwede siguro. Ah, sige ani na lang tay. Ayaw na lang na ibaligya ang saging kay nakita man ta, nagsapon man ta nako ihatag nimo. Ay, salamat na lang. Oh. Ngayon pangpalit na nimo kana, sure ball jud na makapalit kag bugas ana. No, unya asin. Pero ang hangyo nako sa imo ha, ipalit na lang nagbugas dungagi na oh. Salamat kayo. Oh, unya kana. Palit nimo bugas. Nya paguman, palit pug kaog sudan. Ayaw na pagpalit asin sudan ra. Salamat kayo. Oo. May problema tay mo nagingon nga pagbuot sa Ginoo nga magsapon ta aning Bukira. Unya tay mangutan ako tay, man dapit ka dalan, napay dalan na padong dito. O, pwede mo naman sa baryo. Ah, sige tay. Unya tay mo to ha. Amping-amping ka kanunay ha. Salamat kayo ha. Sige. Sige tay.